Ang pulong sa Dios giwali lang, no? Ug ang Biblia basahon lang maigsoon tungod kay adunay nagapasabot niya na maigsoon ang balang espiritu, no? Wala maigsoon nga sa diyang giwalihan kay maigsoon kanang pulong sa Dios diin mo na gapukaw sa imong pagkapinili, no? Tungod kay ang tao nga gipili sa Dios walay pangalan, no? Walay pangalan gibutang, no? Mao na nga gikinahanglan siya sa pulong sa Dios tungod kay aron mugawas ang iyang pagkapinili, no? Diha sa pagkinabuhi sa pulong ni Kristo maigsoon, diha mailhan ang imong pagkapinili kung ikaw patong gipili sa Dios. Sa wala pang pundasyon sa kalibutan, tungod kay daghan ang gitawag maigsoon, gamay ra ang gipili, no? Mao na nga hinaot sa diha sa gamay maigsoon nga gipili, usatan niya na maigsoon, no? Tungod kay daghan ang gitawag, no? Apan gamay ra ang gipili, no? Muna nga sa atong pag-ani karon maigsoon, nagtuta maigsoon nga usat ta sa pinili diya sa gamay, no? Muna maigsoon nga ang atong pag-ari dili paningkamot nato, dili sarili nato paningkamot, no? Tungod kay ang Dios maigsoon nagapili na sa wala pang pundasyon sa kalibutan, no? Nga gihimo kitang balaan, matarong ug walay ay kasaway sa atubangan maigsoon, no? Mao na nga atong pag-alagad ang imong nadunggan maigsoon wala nagipugos nimo, no? Gisulti ra maigsoon na tungod kay mo na magapangita o magapagawas imo ha kung ikaw ba tong gipili sa wala pang pundasyon sa kalibutan maigsoon. Tungod kay daghan karon maigsoon ang nangalagad, no? Bisan pa ingon sa atong prophet sa Malakay 4 o katubanan sa Revelation 7 maigsoon nga gigamit sa atong Dios ni katapusang panahon nga bisan pag usa ka sinsiro sa pag-alagad maigsoon kung supyat ang imong pagtulunan, no? Ang imong doktrina maigsoon sukway sa doktrina sa atong apostol maigsoon kawang ang imong pagsimba sa Diyos, no?